Maayong buntag! Sa nasod sa luwas, ang kahayag midanag, ug ang hingpit nga kangitngit gihinginlan sa kahayag. Pagapulihan siya sa pagdanag sa paglaom, sa pagpildi sa sala, pinaagi ni Hesukristo sa iyang cross ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Himaya ngadto sa Ginoo, gikan pa sa kaniadto, karon nga adlaw ug hangtod sa kahangturan. Amen. Biblical Salvation Explained, original gospel tract from Grace Community Church, Maryville, Tennessee. Adapted and translated to Cebuano language by Ana Jean P. Guevara, dated July 2, 2024. Ang biblikanhon nga pagpadayag sa Ebanghelyo. Duna kitay upat ka punto nga pagakatunan karon nga adlaw. Higayon karon sa pagpamalandong sa espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Kay dili igo ang kaalam sa tao sa pagsabot sa espirituhanon. Dapat ubanan kini sa pag-ampo ug pagpaubos sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Sugdan nato ang atong panahon diha sa pag-ampo. Langitnon nga Amahan, salamat sa gasa sa imong pulong. Salamat sa kaluwasan diha ni Hesukristo nga maulamang ang makahimo sa pagluwas sa among kalag ug sa pag-usab sa among kinabuhi. Dili kami makabayad pinaagi sa salapi o maayong buhat ni sa tradisyon o ritual sa relihiyon. Labaw nga bililhon ang kinabuhi sa imong bugtong anak. Giyahi ang among panghuna-huna ug kasing-kasing sa pagsabot sa imong pagtudlo kanamo. Sa mahimayaon nga ngalan ni Hesukristo kini among gipangayo. Amen. Ang pagpadayag sa gospel or maayong balita sumala sa pulong sa Ginoo. Upat ka pagtulunan nga importante gayud nga atong masabtan karon nga adlaw. Una, ang Ginoo magbubuhat, hari ug hukom. Ang ikaduha, ang tawo makasasala. Gikan sa kinailadman sa iyang kasing-kasing, santop sa iyang panghuna-huna, ang iyang giila nga Ginoo, ang iyang kaugalingon. Ang ikatulo, si Hesukristo, hingpit nga Dios, hingpit nga tawo. Ug ang ikaupat, ang tubag, pagdawat kaniya o pagsalikway kaniya. Ang freedom of choice or kagawasan sa pagpili gikan sa Ginoo. Ang kahayupan wala gihatagan sa Ginoo og kaalam o konsensya, apan naa sila'y espiritu, which is life-giving. Wala sila'y kalag or soul. So ayaw kamo pagdawat sa mga malinlahon nga pagtudlo sa kalibutan nga gikan kita sa primates or sa mga unggoy. Kay kung ang unggoy naapay kaalam or freedom of choice, dili siya maghubo-hubo ug magbaton siya og kaulaw. Ang mga tao nga nagatuo nga gikan siya sa hayop or mananap, nagasalikway sa Ginoo nga iyang magbubuhat. Dili niya ikaulaw ang iyang sala at tubangan sa Ginoo ug sa uban nga tao. He concealed and desensitized his conscience. Iyang gipatay ang iyang konsensya nga gasa sa Ginoo sa tao. In Genesis chapter 1 or chapter 2, we are reminded, God made man in His image and likeness. So again, doon na tayo upat ka punto, ug mao ni atong focus today. Una, ang Ginoo magbubuhat. Ang ikaduha, ang tawo makasasala. Ang ikatulo, si Hesukristo, Dios ug tawo. Ug ang ikaupat, unsay imong tubag sa imong mahibaluan karon nga adlaw. Kini nga mga pagtulunan nagkinahanglan sa lawom nga pagsabot. Ug unta madasig kita sa duha ka kalampusan. Una, kaluwasan. Kaluwasan gumikan sa paghukom ug silot gikan sa balaan nga Ginoo batok sa sala. Ug ang ikaduha, pagtubo. Growth unto Christ-likeness. Magatubo unta kita ug magpuyo kita nga balaan or holy nga may sama kita kang Hesukristo. The nature of sin causes man to self-destruct because of human depravity. So sa pinulungan nga Cebuano, gumikan sa sala, ang kinaiya sa tao magatukmod gayud kaniya sa kadautan. Ang sala, korupsyon kini sa pagbati ug panghuna-huna. Ug nagabunga sa mga buhat nga makadaot sa iyang kaugalingon ug sa uban nga tao. Kinsang makaluwas sa tao sa iyang makasasala nga kinaiyahan.
Tungod sa sala, gibatok sa tawo ang Ginoo nga iyang magbubuhat. Gisupak sa tawo ang Ginoo nga nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pulong. Gisalikway usab sa tawo ang Ginoo nga nagpadala sa iyang bugtong anak sa pagluwas sa kalibutan gikan sa sala. Kinsa ang makaluwas kung ang imong kontra ang Ginoo nga naghimo sa kalibutan ug naghatag kanimo og kinabuhi. Ang tambal sa sala, kapasayloan sa sala. Una nga punto, ang Ginoo, kinsa siya ug unsa ang iyang kinaiya. Ang Ginoo siya ang magbubuhat ug tag-iya sa tibuok kalibutan ug kinabuhi sa tawo. 1 Corinthians 1:26, kay ang kasulatan nagaingon, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Ang Ginoo usab hingpit nga balaan, holy or walay bahid sa sala. 1 Peter 1:16, kay nagaingon ang Dios sa kasulatan, magpakabalaan kamo tungod kay ako balaan. Ang sumbanan sa pagkabalaan or standard of holiness sa Ginoo dili sama sa standard sa tao. Dili siya mudawat og less than perfect. Dili siya mudawat og panginabuhi nga naay bahig bisan sa unsa kagamay nga sala. Matthew 5:48, si Hesukristo nagtudlo, busa magmahingpit kamo sama sa inyong amahan nga langitnon. Ang Ginoo balaan ug walay sala. Apan siya usab labaw nga mahigugmaon. Romans 5:8, apan si Kristo namatay alang kanato bisan pa ug makasasala kita. Sa ingon niini nga pamaagi gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato. Ikaduha nga punto, tawo, iyang kinaiya ug ang iyang silot. Ang tanan nga tawo nakalapas sa kaayo ug kamanduan sa Ginoo. Ang sala sa tawo nagagikan sa iyang kasing-kasing. Jeremiah 17:9, labihan gayud kamalimbungon ang kasing-kasing sa tawo ug walay makatupong niini. Kinsay makatugkad niini. Ang sala sa tawo wala makapahimuot sa Ginoo nga matarong. Ug tungod niini, ang tanan nga tawo angayan sa silot sa kamatayon didto sa impyerno. Romans 3:23, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anaa kang Hesukristo nga atong Ginoo. Si Hesukristo nagatudlo in Matthew 10:28, ayaw kamo kahadlok sa mga tawo nga makapatay sa inyong lawas apan dili makapatay sa inyong kalag. Ang Dios mao ang angay ninyong kahadlukan tungod kay siya ang makahimo sa paglaglag sa inyong lawas o kalag didto sa impyerno. Kay ang tanang mga tawo nagpakasala og dili takos atubangan sa Dios. Walay paigo nga maayong buhat nga makaluwas sa tawo gikan sa paghukom sa Ginoo. James 2:10, si bisan kinsa nga nagtuman sa tibuok nga kasuguan apan nakasupak bisan sa usa lamang kabahin niini, siya nakalapas na sa tibuok nga kasuguan. Isaiah 64:6, nahisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang, ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lamang sa hugawng trapo. Sama kaming tanan sa dahon nga nalaya, ug ang among kadautan sama sa hangin nga mipildi kanamo. Ikatulo nga punto, kinsa si Hesukristo, ang iyang kinaiya ug ang iyang mga buhat. Ang Ginoo nagpakatawo, mipuyo uban sa tawo. Si Hesukristo hingpit nga Dios ug hingpit nga tawo. Wala siya'y ni bisan usa ka gamay nga sala diha sa iyang pagkatawhanon. Colossians 2:9, ang tinuod si Kristo na himong tawo, apan bisan pa niini, anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Hebrews 1:3, diha kaniya makita ang nagsidlak nga gahom sa Dios, ug kun unsa ang Dios, mauusab siya. John 10:30, ako ug ang amahan usa lang. Apan kusa ug andam niya nga gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato diha sa cross aron kita maluwas. Kay siya lamang ang perpekto nga sakripisyo
ug takos nga pagadawaton sa amahan isip bugti sa sala. 1 Peter 1:18-19. Nasayran usab ninyo kung unsa ang gibayad aron maluwas kamo gikan sa pagkinabuhing walay pulos, nga inyong napanunod sa inyong mga katigulangan. Ang gitubos kaninyo dili mga butang nga mawala sama sa bulawan o plata, kundili ang bililhong dugo ni Kristo. Sama si Kristo sa karnero nga hinlo ug walay diferensya nga gihalad ngadto sa Dios. Hebrews 4:15. Ang atong Pangulong Pari makabati usab sa atong mga kaluyahon, kay ang tanan nga mga pagsulay nga nagaabot kanato naagian usab niya, apan wala gayud siya makasala. Nahimo si Hesukristo nga sakripisyo o manunubos alang kanato. It's called substitutionary death. 2 Corinthians 5:21. Si Kristo wala gayoy sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala, aron nga kun anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Nabanhaw si Hesukristo gikan sa pagkaminatay ug karon buhi uban sa langitnon nga amahan. 1 Corinthians 15:3-4. Gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga akong natun-an, nga si Hesukristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala. Ug kini sumala sa kasulatan, gilubong siya ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumala usab sa kasulatan. Ikaupat nga punto. Unsa ang imong tubag? Pangayua ang pagtabang sa Espiritu Santo alang sa sakto nga tubag. Buhata kini. Paghinulsol sa sala. Ang repentance or paghinulsol dili na emosyon o kutob lamang sa pagbati. Kini tawag sa pagkabalaan or holy. Panginabuhi nga hingpit uban sa pagtalikod sa sala. Acts 17:30. Kaniadto sa wala pa makaila ang mga tao sa Dios, wala niya tagda ang ilang mga sala, apan karon gisugo sa Dios ang tanang mga tao sa tanang mga dapit nga maghinulsol na og talikdan ang dautan niyang mga binuhatan. Buhata kini. Ang kuna nga ikaw makasasala, og pagdumili nga ikaw makasasala, timaan ang pagdumili nga ikaw makasasala, timaan sa pagkamapaytas-on sa tao sa atubangan sa Ginoo. 1 John 1:8. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Romans 3:23. Kay ang tanan nga tawo magpakasala ug dili takos atubangan sa Dios. Hinumdumi kini, ang silot sa sala kamatayon. Romans 6:23. Kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anaa kang Hesukristo nga atong Ginoo. Tinguhaa kini, pagkinabuhi nga nagapalayo sa sala. 2 Corinthians 7:10. Kay ang kasub-anan nga sumala sa kabubut-on sa Dios nagahatod sa tawo ngadto sa paghinulsol ug kana nagaresulta sa kaluwasan ug kini dili angay pagabasulan. Apan ang kasubo sa mga tao nga wala moila sa Dios nagadala kanila ngadto sa kamatayon. Pangayua kini, pasaylo ug grasya sa Ginoo. 1 John 1:9. Apan kun isulti nato sa Dios ang atong mga sala, kasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Buhata kini, pagtuo ug pagsalig diha kang Hesukristo. 1 John 5:9. Ang nagatuo sa anak sa Dios, nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. Apan ang wala motuo sa pagpamatuod sa Dios, gihimo niya ang Dios nga bakakon, kay wala siya motuo sa pagmatuod sa Dios bahin sa iyang anak. Timan ikini, maluwas kita tungod lamang sa sakripisyo ni Hesukristo sa cross. Hebrews 10:11-12.
Ang mga pari kada adlaw gayud ang ilang pag-alagad didto sa simbahan aron paghalad sa Dios. Ugaling ang ilang mga halad nga nagabalik-balik lang dili gayud makakuha sa mga sala sa tao. Apan si Kristo kausa lang gayud nagahalad alang sa atong mga sala ug dili na gayud kinahanglan nga usbon pa. Ug unya nilingkod na siya sa tuo sa Dios. Tuhui kini. Nabanhaw si Hesukristo gikan sa mga minatay ug buhi siya karon. Romans 10:9. Kung isugilon mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug nagtuo ka sa kasing-kasing nga gibanhaw siya sa Dios, gikan sa kamatayon maluwas ka. Buhata kini. Pagsunod kang Hesukristo. Ang pagtuo inubanan sa buhat. Luke 9:23. Unya miingon si Jesus sa tanan, kung may tao nga buot mosunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili, mosunod siya kanako adlaw-adlaw bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Hinumdumi kini. Si Hesukristo lamang ang dalan sa kamatuoran ug kinabuhi. John 14:6. Mitubag si Jesus kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Ang ikalima nga punto, kaluwasan. Unsaon nato pagkahibalo kung kita luwas? Una, ang matuod nga luwas nagahinulsol sa sala ug nagasalig kang Hesukristo. Romans 10:13. Kay nagaingon ang kasulatan sa bisan kinsa nga mudangop sa Ginoo maluwas. Pagbantay hinuon kamo kay dunay daghang mga tawo nga maalampuon apan dili sila luwas. Matthew 7:21-23 si Jesus nag-ingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako og Ginoo maapil sa paghari sa Dios. Ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit mao ang maapil sa iyang paghari. Unya miingon ako kanila, wala ako makaila kaninyo. Palayo kamo kanako, kamo nga nagabuhat og dautan. Ang matuod nga kaluwasan naay ebidensya o bunga. Matthew 7:16. Maila ninyo sila pinaagi sa ilang binuhatan, sama sa tunukon nga mga tanom, dili kani mamunga og igos or ubas. Ang matuod nga luwas nagahigugma sa Ginoo. Matthew 22:37. Nitubag si Jesus kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong huna-huna. Ang matuod nga luwas masinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. John 14:15. Kung gihigugma ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. 1 John 5:3. Kay nahigugma kita sa Dios kung nagatuman kita sa iyang mga sugo, ug ang iyang mga sugo dili lisod tumanon. Ang tinuod nga luwas mahigugmaon sa iyang isig katawo. 1 John 4:20. Ang muingon nga nagahigugma siya sa Dios apan wala mahigugma sa iyang igsuon, kanang tawhana bakakon. Kay kung ang iyang igsuon mismo nga iyang makita wala gani niya higugmaa, unsaon niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita? Ang tinuod nga luwas, nagbunga sa gasa sa Espiritu Santo. Galatians 5:22-23. Apan kini, ang makita sa kinabuhi sa tao kun ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isig kataw, manggihatagon, kasaligan, buutan, ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kun mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Ikaunom nga punto, pagtubo diha ug uban ni Kristo. Hinumdumi kini. Nangahimo kita nga bag-o nga binuhat. Makadungog mo sa term nga born again, mao ni ang pasabot, 2 Corinthians 5:17. Si bisan kinsa nga anaa kang Kristo, bag-o na. Wala na ang iyang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya.
Magatubo ang pagtuo sa luwas tungod kay duna siya'y hingpit nga kapasayloan sa sala. Ang sulat ni Pablo alang sa taga Colossians 2:13, kaniadto kamong mga dili Hudeo, patay atubangan sa Dios tungod sa inyong makasasala nga kinabuhi, apan karon gihatagan kamo kinabuhi sa Dios uban ni Kristo, gipasaylo niya ang tanan natong mga sala. Magatubo sa pagkakristohanon ang luwas tungod kay nahimo na siya nga sinagop nga anak sa Ginoo. 1 John 1:12-13. Apan si bisan kinsa nga bidawat ug mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinaagi sa lawasnon nga pagkatao o kaha sa kabubuton sa tao, kun dili pinaagi sa buhat ug kabubuton sa Dios. Magatubo siya tungod kay gipanag-iya na siya sa Espiritu Santo. Ephesians 1:13-14 ug kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran, ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang manluluwas kaninyo. Sa dihang mituo kamo kaniya, gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu nga iyang gisaad, timailhan nga kamo iya na. Kining Espiritu Santo mao ang kasiguruhan nga madawat nato isip iyang mga anak ang saad sa Dios, nga maangko nato ang hingpit nga kaluwasan. Tungod ni ini, pagadaygon siya. Padayon ang pagtubo sa luwas, diha sa iyang paninguha nga mahisama siya kang Hesukristo. Sa iyang paghalad, sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Romans 12:1. Busa mga igsuon tungod sa kaluoy sa Dios kanato, naghangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios. Padayon ang pagtubo sa luwas tungod kay magahin siya ug panahon diha sa pag-ampo. Ephesians 6:18. Ug pag-ampo kamo kanunay nga tabangan kamo sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Ayaw gayud kamo pagpasagad kundili pagpadayon hinuon kamo sa pag-ampo ug ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawhan sa Dios. Padayon ang pagtubo diha sa pagbag-o sa huna-huna pinaagi sa pagbasa, pagtuon ug pagtuman sa pulong sa Ginoo. Romans 12:2. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tawo niining kalibutana. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong huna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios kun unsa ang maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Salmo 199. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron mahimong putli sa iyang kinabuhi? Ang iyang himuon mao ang pagsunod sa imong pulong. Padayon ang pagtubo diha sa pag-alagad ug pagpakig-uban sa katawhan sa Dios. Diha sa usa ka simbahan nga nagahimaya sa Ginoo diha sa maayong pagtulun-an sa Biblia. Importante nga aduna kitay simbahan nga nagatudlo sa pulong sa Ginoo ug wala nagasalig sa ritual nga mugna sa mga tawo. Hebrews 10:24-25. Ug paningkamutan ta nga mapukaw ang pagbati sa kada usa nga mahigugma sa iyang isigkataw ug maghimong maayo. Dili gayud nato undangon ang atong nabatasan nga panagtigom sama sa gibuhat sa uban, kundili magdinasigay kita sa usag-usa. Ilabi na gayud karon nga makita na nato nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo. 1 John 3:16. Nagpakamatay si Kristo alang kanato ug pinaagi niini nahibaluan nato ang tinuod nga paghigugma. Busa kita angay usab nga magpakamatay alang sa atong mga igsuon. Padayon ang pagtubo diha sa pagpaambit sa iyang gugma ug pagtuo ni Hesukristo sa ubang tawo. Matthew 28:19-20. Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanan nga dapit ug himuan ninyo sila nga akong mga tinun-an.
bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dinhi natapos ang atong pagtulunan ang biblikanhon nga pagpadayag sa ebanghelyo. Tuki kini nga mga pangutana. Kinsa ug asa nimo gibutang ang imong pagtuo? Sa kabtangan ba or sa usa ka maayong tawo nga sama nato lumalabay lang usab? Unsay imong kumpiyansa nga sa adlaw sa paghukom sa atong pag-atubang sa Ginoo dili kita pagasilutan tungod sa atong pagsalikway kaniya? Romans 8:31. Karon kun hunahunaon ta kini nga mga butang, makaingon kita nga ang Dios dapig kayud kanato ug walay makabatok kanato. Ang akong pag-ampo nga ang Ginoo, ang Espiritu Santo, maghatag og kahayag ug kadasig sa inyong salabutan sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagkinabuhi nga malinawon, malipayon ug mabungaon diha ni Hesukristo, atong Ginoo ug Manluluwas nga nalaygon labaw sa tanan.